Ba yung buntag? Yung buntag. Happy Pista. So makaigsunan Pista sa pagbunyag sa ato ang Ginoo, siguro tanaw nato unsa may realidad sa ato ang panahon karon sa pagdawat sa sakramento sa bunyag. Kasi one time dihay usa ka ginikanan na nag-arin sa ilahang bunyag nga pwede ba nga sa gusto nila nga oras, no? So, sige, kaya may lain schedule, no? So, mao to. Gipasabot nga nining adlawa, mao sab ang paghatag sa pre-Jordan seminar, no? So, naka-appeal. Kaya tapos, bispiras sa bunyag na unta sa bata, diha na sa nagpahibalo nga dili madayon. Kaya nga naman, no? Na kumpromiso kuno ang baboy nga ihaw, no? So, mao na siya makiksuna, no? So, usahay, i-equate na to ang mga sakramento diha sa mga butang o sa man kabahin ba na, gikinahanglan ba na siya, no? So, hinaot ta nga dinhi mo tubo ang ato ang pagsabot may tugot sa sakramento, no? Dili lang sab siguro sa nabaligya ang baboy, namatay ba ang baboy, usahay ka nang nasa mga sponsor ng kwao na to, no? Nga usahay na ay kapitan, na ay mayor, no? So, madilatar sad, no? O i-postpone kay doon ay conflict na schedule, no? Si ininali emergency na schedule, no? Ang gipanguha nga mukuha sa bunyag. Nga usahay mukuha tag mga sponsor sa bunyag, murag usa ka baryuhan, no? 30 ka buok, 50 ka buok, no? Okay ra man ta na siya, no? So ang importante lang nga nakasabot sa to ang mga tahas o sa to ang responsibilidad, no? So unsa may gikinahanglan ta sa bunyag, no? Duha ra unta gyud ka saksing Katoliko, no? Nga mo saksi diha sa pagdawat sa sakramento sa bunyag, no? So mao kada siya makaigsoonan, no? So dili lang kay sa ato makaigsoonan na hitabo, kundi dili kita isip mga matuon, aduna sab kita'y katungdanan diha sa pagpahimatngon, paghatag sa ato ang pagpasabot, katesismo, ngadto sa ato ang mga kaigsunan. Sa atong ebanghelyo karon mga kaigsunan, ato nadunggan nga nag-abli huban kang huwan kang mga bunyag nga nagsangyaw, ang tao nga muanhi sunod kanako, mas gamhanan kay kanako. So sa mga pipila na kaadlaw, ato sab siya nadunggan, no? Nga para ni Juan, klaro sa iyahan, no? Kung noon sa iyang papil, sa iyahang pag-andam, no? Sa mga tao, sa agianan sa ito ang Ginoong Kristo, no? Ang musunod kang Juan nga magbubunyag, magbunyag sa Espiritu Santo o dili lang sa tubig. So mao ka na siya makaisunan, kumusta man ang ato ang pagkabinunyagan, ang ato ang makaakuhan, no? Basta na hikalimutan, no? Sa may atong mga kaakuhan, ang pagsangyaw sa Ebanghelyo o ang pagpuyo ng balaan. So mao na diha ang atong paningkamutan o mangay kita kanunay sa grasya sa Ginoo matag-adlaw. Ang Ebanghelyo nag-ingon, kini nahitabo sa pag-abot ni Jesus gikan sa Nazareth o nangayo siya nga bunyagan ni Juan uban sa tubig gikan sa suba sa Jordan. Sa pagkawas ni Jesus sa tubig, si Marcos nagkanayon nga naabli ang langit ug ang Espiritu mitugdon kang Jesus sa hulagway sa lampati. So very dramatic kayo, no? However, wala kini matapos sa maong isina. Si Marcos nagingon kanato, may tingog gikan sa langit nagsangyaw nga nagkanayon, ikaw mao ang pinangga kong anak, nahimuot ako kanimo pagayo. Makaigsunan kita ng andoy nga higugmaon sa tuwang istikataw. Isip tao, anaa na sulod ka nato ang paghigugma sa tuwang istikataw. O anausap sa atong, ang atong pangandoy nga higugmaon sa uban. Hinautunta nga ang matag-usa ka nato, adunay daghang mga tao sa atong kinabuhi nga nahigugma o nag-amuma para ka nato. Ang tanang gugma
ni dagayday gikan sa gugma sa Ginoo para kanato. Ang tanang gugma ni dagayday gikan sa gugma sa Ginoo para kanato. So unsa kadakong gasa ang higugmaon? Ang atong paghigugma sa matag usa mao ang pagpaambit sa gugma sa Ginoo. So unsa may hagit para kanato mga igsoon? Atong hinumduman ang mga tao nga nahigugma kanato o magpasalamat kita silang dakong gasa nga gihatag kanato. Mayindog paliw.